Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'arifun Allah subhanahu wa ta'ala. Maalusan ako mapagariakan ng sigwa gamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Alayo na kiyong tuloy tanong di ka panalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sigwa manan yan na lamba ako yung biyag tanong sa giyang kain na dunia. Ang mga na yan namitumpok tanong sigwa manan yan na gamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Minggulalan tanong siya manan yan na mga suwan wallah. Minggulalan tanong siya manan yan na may ito mala ang mga suwan rakitan wallah subhanahu wa ta'ala. Tanudan tanwad da sabab akian narkitan Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kain na dunia na inonta po ng galba ka na suway manan yan na ikaswati ang mga Allah subhanahu wa ta'ala. Nanda man ay mabatino siya kong mga tao ay manan yan na napasugo sa mabiya nagubsipar sa marita. Pangurip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dad na taman yan ay manan yan nakapinalamatita ng Allah. Sabab sa sakitan na maadan ragitan wag yang kauto ay manan yan na parati ay marap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Datan mapadisag yang kauto ang mga surangatan datan mapadisag yang kauto ang mga kufar ay manan yan na sigur-siguran tiyang kedua Allah au disiran ti taubat ay manan yan na siran sudah manan yan na mga itabon siya ay manan yan na neraka jahanam. Nasakitan ay mga ummah abiniloy nagupirmiro ang mga ummah yakan tiya ummah abitin Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na yamanan yan na mala panginam asakitan ay yamanan yan na mga umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilan naman nagyang auto katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummatin yadkhuluna al-jannah sulang ulangwan o mga umat akan napala-pala din ang pagkasulit sa surga. Ilan yung man nakapakatitayak o di na yamanan yan na kababaluitan o permiro a umat kaamanan yan na bitir o Rasulullah nasulawan ng mga umat yan sa kitanway na palad pagkasulat sa surga. Allahu Akbar wa nawid ma'urib na Allah naubatan ng kalipatan syaratan ng Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa man aba ay buat tigay na di pagkasulat sa surga siku mga umat yan. Adong bis adi pagkasulit sa surga siku mga umat yan. Allahu Akbar. Ay buat tigo Nabi adi pagkasulit sa surga na sumanga tao asumiyangka. Allahu Akbar. Sumanga tao asumiyangka. Pagkaniro na sumanga kufar sumiyangka. Isiran di simbayangan o di na manan na simba siran saya manan yan na mga pedjan liw-liw si Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. So mga tao, adin yan perhatian sa mga sugun Allah. Adin yan perhatian sa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So mga tao, adin yan ipunggulalan na suyaman yan ng mga sugun Allah. Agyuto suyaman yan na mga paliwat. Nagudin yan perhatian. Din yan pangalabakan na suyaman yan na sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi na sa mga tao, ay manan yan na di pumasol sa surga. Ilay man ang ato-ato Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran wa ati'u Allah wa ati'u Rasul unutinyo so Allah subhanahu wa ta'ala uso Rasulullah na unutinyo sa Quran na unutinyo so sunnah Rasulullah di kanu din madidil di kanu din manan yan na makarundan di kanu manapis apakay amin tugumpiat tanong sa dunia na amalan na salungan na mori amay kaya manan yan na mangungunutan tanong tantan. Agyan ang mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man yan ang mapadalang rakitan way. Agyan nga ini na. Ay manan yan. Dati tuwa para tiya. Nagusto ay manan yan na kinggulalantan ako mga sugun Allah subhanahu wa ta'ala. Kaparatiatan ako Quran. Kaparatiatan ako sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wajibanan siya ko ay manan yan na mga muslim. Wajibanan siya ko mga oripin Allah. Ay manan yan na paratian yan sukatir Allah. Paratian yan suwa ay manan yan na sugo yan nagito sa Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Ando man yan na mapatino siya kung mga tao Peter Allah subhanahu wa ta'ala
pemakas lang sa maliwanag. Why? Panintanong ko Allah, asudatan ko taruto pising masuwan Allah subhanahu wa ta'ala, ano ba na nakatubot ang tanong ko Allah. Ano ba na nakatubot ang tanong ko Allah, makapamangnitan ko Allah sa arila. So Allah na patatubat. So Allah na prilaan yan. So emanan yan na pumanirkan yan sa emanan yan na rila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.